Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higalaw mga kaigsunan nga nagsunod kanunay sa aton tulumanon takna sa pagtuon. Lipay kami nga niining adlaw kamo nagpakiguban usab sa atong usa ka oras nga pakigtuon sa pulong sa Dios sa atong leksyon matag semana. Ug lipay usab kami mga kaigsunan ug mahigala nga kuyog kanato karon ang atong kanunay nga gikan kauban dinhi sa studio sa atong diskasyon. Usa nato dinhi nga kuyog si Pastor Nildo Mamak, ang atong Associate Publishing Ministries Director sa South Philippine Union Conference. O dinhi sa akong tuo nga bahin mga kaigsunan, walay lain kundi si Ma'am Pinky Gulfan, ang atong gwapa kaayo nga Women's Ministries ug Shepherdess International Director dinhi sa South Philippine Union Conference. Ang atong pagatukion nga leksyon karon nga semana nagauluhan og end time deceptions. Kung atong binisayon mga higalaw mga kaigsunan, mga lingla sa katapusan nga panahon. Apan sa dili pa kita muadto sa unahan, atong pangayoon ang panalangin sa Ginoo sa iyang paggiya kanato pinaagi sa usa ka pagampo. Hangyoon nato si Pastor Nildo Mamak. Magampo kita mga minalak ko mga kaigsunan, mga kaigalaan. Among langit nun nga mahan, Dios nga magagahom sa nga tanan. Nintaknahaw Dios, aniasab kami magahimo sa pagtuon sa imong pulong. Nagapasalamat kami sa bililhon nga higayon nga imong gihatag kanamo alang niini. Busa kami nagahangyo nga tuguti nga ang ministeryo sa balaan nga espiritu magakunsad sa matag usa kanamo. Lakip ang amo nga makahigalaan, makaigsuonan nga nagahimo sa pakiguban ini nga pagtuon. Tuguti o Dios nga amo masabtan ang imong pulong og labaw tanan kini magadugang sa among kahibalo aron sa ganiyan na ang among pagtuo magauswag ang amo ang kinabuhi manahimong labing andam alang sa imong pagbalik og labaw tanan mahimo kami labing epektibo mga budlay alang sa imong balaang buluhaton. Panalangini palihog ang tanan nga nagahiuban kanamo ang makaigsunan. Bisan pa niadtong nagapakiguban pinaagi sa mga social media. Itugot o Dios nga pinaagi sa imong gahom ug kaluoy ang hiniusa nga panalangin mabatnan namo nining mga taknaa. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Salamat sa imong pagtubag sa pagampo, pagpasaylo sa mga sala. Salang madawat tungod sa ngalang Hesus bugtong pa sa manuluwas. Amen. Amen. Salamat kay Pastor Nildo sa pagdumala sa atong pagbukas sa pagampo. Nako kining saad nga mahimo kitang makinadmanon mga kaigsunan sa atong pagtuon nila binagyod ni ining mga pulong sa Dios na nagkinahanglan pag-ayo sa giya sa balang espiritu. We have a very special topic karon nga weekend. O usa kini ka review sa atong tibok nga semana mahitungod sa mga lingla sa katapusan ng mga panahon. Apan sa dili pa nato ni buksan pinaagi sa itong pagbasa sa atong memory text o ang pag-discuss sa atong lesson for the entirety of the discussion mga kaigsunan ato sang Tagalog higayon ang atong pagpanimbaya sa atong mga kaigsunan nga nagsunod kanunay sa atong tulumanon. Buot na ko nga bation o i-greet ang atong mga kaigsunan diha sa Masbate, diha sa Placer, sa Tikaw o uban pa nga mga lungsod diha. Greetings usab sa atong mga kaigsuonan diha sa Dumaguete City diin bago pa lang nahuman ang Revelation Seminar. Hinapaunta nga bagapadayon ang inyong pagtuon sa kamatuoran. Greeting usab sa atong mga kaigsuonan diha sa Taytay, Palawan. Diin karong sunod nga semana moanha ang mga magbubuhat sa Southern Asia Pacific Division aron paghimo sa mission outreach. Og maingnan sa atong mga kaigsuonan diha sa Kalbayog. Og dili pa lang dugay didto sa Pulumulok diin gihimo ang usa ka bibo kaayo nga katiguman sa mga kababayen-an nga gipanguluhan nila ni Sister Linda Gabales, Sister Linda Alchurch. Sila si Pastor and Mrs. Efren Tamayo og maingnan sab ni Brother and Sister Edgar and Mirna Agregado. Ang mga Santiago family, Laluna family, o ang uban pa nga na nahimamat ako diha niadtong miaging Sabado. Kaninyo ang Ginoo magpanalangin.
Ato sabgi abi-abi ini mga taknaang ato nga mga kaigsuonan Pastor Hes, Ma'am Pinky Yeah. sa Salawagan, Dimataling, sa Buanga del Sur. Layo-layo na siya nga lugar pero ako magtuo nga sila di ay gihapon nakiguban kanato. Sila si brother and sister Alberto Rebeca Orokay dito sa Tigian, Margo sa Tubig, mga Fermen Tudtud family, Guarin family, Balios, Tano family, Doron, Balagosa, Miro, Fernandez, Balansan, Maginda, and Gallardo family sa Tigian Church, Pastor. Amen. Yeah. Oo. May mausab dito sa Vinci Susagon, sa church. Ako nahibawan nga ang ato nga programa ilang ginapatan-up po dito sa atong mga church members nga dili makaabel sa atong program sa ato nga pagtaknos pagtuon. Silang brother Nissan and Junior Uba sa Binsagon. O niya silang church elder Hosto and Nancy Remonsada. O niya asubtad sa ato po si Sir Liok Enganyo, ilang church pastor ka dito. O si Alit iyang Mrs. O silang brother and sister elder Milo and Diding Insila. O ilang district pastor, si Pastor Marlon Manlapaw, among giabi-abi kamong tanan. O usab, di na to malimtan ang dito ko, the other Sabbath pag yun, Pastor, dito ko sa Tangtangan Church, daghan tayo mga kaigsunan ito nga mga Hilonggo o mga Ilocano. So, naimbag na aldaw mga kabsat, mga Ilocano na to mga igsuon dito. Lipay ko nakato dito. Ang ilang district pastor si Pastor Hinaro. Uban sa ng mga elders nga atong na-meet ni atong panahon na kay natay gihimo nga meeting preparation sa atong katiguman dito pohon. O niya si Pastor Heavenly Peace Patricio. Yeah, so pastor gamong giabay-abi. Og nakoy nahibaw-an nga naatay mga kauban sa buhat nga nagahimo sa pag-uban kanato sa atong mga pagtakna sa pagtuon si Pastor Rodney Rimo nga tuwa karon usa sa mga church pastors sa iglesia dito sa Taiwan. O nagpahibalo siya nga siya usab ubang kanato. Salamat di ay sa accommodation o sa pag-uban sa panahon nga nakabisita ta sa ilahang dapit. Amen. Atong padayonon ang pagpanimbaya mga kaigsunan. Doon na tayo mga higala o mga supporters nga naa din karon sa Butuan City. Particularly sa Baan Church. Kaniadto dito ni sila na membro sa Los Angeles. Sa Butuan City mga kaigsunan, si Brother Millard de Mavivas and family. Kanunay gini silang nagsunod. Happy weekend kaninyo og sa imong panimalay. You also would like to go to Cebu City, sa Bulacau, Talisay, Cebu. Ang panimalay ni Pastor Lemuel o ni Mrs. Marichel Lauron. Happy weekend kaninyong tanan. We are praying continually for blessings. Labi na sa atong tanang mga kaigsunan nga naa din nga nag-support nining dako nga evangelistic activity. So natapos ang ato ang pagpanimbaya sa atong mga kaigsunan ug mga higala nga nagsunod kanunay. Moadto na ta mga kaigsunan karon sa atong pagtuon sa atong lesson nga naghisgot sa dagko kay mga lingla. Major lies that the people somehow believe the world over. Matingala ka nga dagko man gyud kayo ning mga bakak, mga higala ug mga kaigsunan. Pero dili ni basta-basta nga mga bakak gumikan kay dili gamay kundi majority of the population throughout the world nagtuo ni ini nga mga bakak. Ug gikinahanglan nato ang paggiya sa balang espiritu kanunay samtang atong pagatukion kining mga butanga. Now, we will go to our memory text for the week. Hangyo na to si Ma'am Pinky sa pagbasa ni ini. Makita na to ang atong memory text sa Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 9. O gisalibay ang dako nga dragon, ang daan nga bitin, nga ginganlag giyawa og Satanas. Siya nga nagalimbong sa tibuok kalibutan, gitambog siya og uban kaniya gipanalibay ang iyang mga manulunda. Oh. Pinadayag 12, versikulo 9. Actually, kini nga record nga gisulat diha sa maong verse mga kaigsunan
is just part of the great scenery nga atong nakita sa usa ka hulagway sa gubat dito sa langit. There was war in heaven to begin with. Ang nag-away si Ginoong Hesus, kuyog ang iyang mga manulunda, batok kang Lucifer og ang iyang mga manulunda. Nganong gitawag manig si Lucifer og ang iyang mga manulunda? Gumikan kay sa iyahang panghuna-huna. Aduna sa mga sympathizers mga kaigsunan og dili na gyud pwedeng bakwion og usbon ang ilang hunahuna. The fact is they have the freedom of choice ni adto pang panahona. Ug tungod ining freedom of choice, 1/3 of all the hosts of heaven nadala sa iyang panghuna-huna mga kaigsunan, and a rebellion took place. Adunay dakong away sa langit og wa na sila'y nakaplagan nga luna didto. Busa ang nahitabo, gitambog sila mga kaigsunan, hulog gikan sa langit. It's a very eventful story. Gani ang iyang paghiabot dinhi sa kalibutan mga kaigsunan. Ang version nga gigamit sa Bisaya nga hubad maoy hingpit kayo nga pagka-render mga kaigsunan. Kaning giingon nga nahalusad diha sa yuta og sa dagat. O kining pulongan halusad mga kaigsunan, mura ni siya og sa English pa adventure or panimpalad. Actually, Pero sabog na pa ya, Pastor. yeah, iyang testingan no nga gitambog siya dinhi, unya nahalusad siya dinhi sa yuta. Muna ang Bisaya nga version. Unya ang pulong diha mga kaigsunan nga nahalusad, actually nagpatighulog siya, and he was given a time nga iyahang pamatud-an mga kaigsunan ang iyang katakos nga manglingla. Unya, we were being told in one of the stories din sa Spirit of Prophecy mga kaigsunan nga kung wa siya magmalampuson dinhi sa yuta, muadto siya sa laing planeta aron manintal didto. Pero for the first attempt, nagmadaugon siya og hangtod karon gikan niya tong tungura niya siya dinhi. And he is the master of deception. Mo ni giingon sa atong bersikulo, pagpanglingla. Kay nganong pagpanglingla, kay dili niya madala sa kamatuoran mga kaigsunan ang mga katawhan dinhi sa yuta. He is actually bringing part truth, unya gisagulan kini og bakak na himuning 100% deception mga kaigsunan. And mind you, dili kay gamay, kundili daghan sa mga katawhan ang nangalingla ni ining iyahang gidala nga ebanghelyo mga kaigsunan. To make it short, ang atong unang ginikanan, lagpak diretso sa ilahang pagsulay. Og bisan pahangtod karon kanato nga mga kaanakan ni ining kaliwatan, naglisod ta mga kaigsunan sa pagsagubang sa iyang mga lingla. Atong tukyon nining si Manaha, kining mga lingla nga iyang gidala dinis kalibutan. Hatag nato ni Pastor Mama kang introductory part sa atong discussion sa lesson. Yeah, salamat Pastor Hes. Atong nakita din mga kaigsunan nga ato bitaw ma-imagine nga ang yawa grabe gid siya ka maayo mulingla. Kay ang tanan nga namuyo sa langit consider as heavenly being, mga angels. They have the knowledge of the truth, pero atong nakita nga 1/3 sa mga manulunda nadala pa gid niya. O niya, nakita ato din sa ato ang memory text sa New King James Version. Ingon din na purpose sa diha nga gihagbong sa dinhi, ingon din who deceives the whole world. Mao na kung tan-awon bitan nato ang record sa balaang kasulatan na ay mga matarong kay nga mga tao, kung nakita nato nga naasab sila struggle nga makita nato nga nangapakyas po sila. Kay ang way laing trabaho sa kaaway ang yawa, mao gyud pag-deceive. Mao na nga tan-aw nato ang record sa balaang kasulatan na diha ang pagkamatarong nakita nato og unya nadapoy pagkadautan tungod kay ang yawa naningkamot pag-ayo, gihingan lang kini siya og the great controversy between Christ and His angels, between Satan and His angels. So kini siya ang atong leksyon nagasaysay nga hantod sa katapusang kapanahonan. That means
affected kitang tanan. Mao na nga kini siya angay nato matun-an, may bawaan nato makaigsunan kung unsay angay natong buhaton o unsa ang lingla sa kaaway nga diin iyang gipakita nga aron kita mawala diha atong papangalagad, mawala ang atong tumong og tuyo sa pag-alagad diha sa Ginoo. Okay, Mapinky, any reaction? Gitawag og cause and effect. Yeah. Nga naman nga si Satanas, formerly Lucifer, beautiful name, nga nahimo siyang yawa. At first, atong nahibaluan sa atong mga pagtuon, mga kaigsuonan, nga didto nagsugod daan sa langit. Ang pagkadiskontinto ni Satanas, hinungdan nga naghimo siya rebellion, pagigubat. Kay di man musugot ang Ginoo nga mag-ipon dito maayo ang daotan, although siya ang nagahimo sa tanan, but we know already nga ang sala diha gyud nagsukad sa kang Lucifer mismo, no? So to give justice to that, nawad-an og kahigayunan, nawala ang himaya ni Lucifer nga makapuyo siya sa langit. So diin pud siya lagi kay di man pwede lagi mag-ipon dito kangit-ngit og kahayag, diri pud siya sa yuta gitambong. Og nakita ni Lucifer ang perfect creation sa Ginoo nga mao ang first couple. Sa imong tan-aw, kung ikaw ang manulunda nga magtan-aw ka, uy, ako nga manulunda nga mas wise sa aning mga tawhana, mo'y mo take over na ko na sa langit, pakitaan ko paagi nga madaldal ko ni sila. So mao nang na masabta nato mga kaigsuonan nga gipurma na diya sa iyang hunahuna. Unsaon niya nga madala niya, dalaga din niyang 1/3 sa manulunda sa langit, daon sa pagkaang tao. Although at the beginning, maalamon sab silang Adan og si Iba. Gani, giayudahan pa na sa mga manulunda, gipaybalos ang ayaw mo pailad, kay niya aning yutaan na tambog sa Satanas. Ug unya kay nahibalo naman sila ni ana, si Satanas mismo, nagagamit siyang object. Dili, wala siya ning appear nga, mura siyang manulunda nga, naipako o tao ba nga gwapo kaayo, gigamit niya ang pinakagwapo nga creature sa Garden of Eden, mauna ang serpente kon bitin. So at that moment, atong nibawan nga na mauna sinugdanan sa attraction ni Eva ngano nga murag nahimo siyang maduha-duhaon sa giingon sa Ginoo. So di na lang nato nesgutan kay anita mo focus karon og unsa ang mga klase sa iyang mga deception kun mga paglingla aron nga mahimo tang sakop ni Satanas. Yeah, that's it. Thank you kayo, Mapinky og Pastor Neil. Yes, Pastor. Actually, mga kaigsuonan, sa pagpanglingla ni Lucifer, mga igsuon, there are actually 3 phases of his deceptive acts. Phase 1, dito sa langit, ito na nahibaluan, 1/3. Lalimang ka sa tibuok, panon sa kalangitan, mga kaigsuonan. Mga manulunda na, puros na loyal sa Ginoo. Actually, silang tanan, apil si Lucifer pagsugod. Pero sa diha nga nisugod pagturok sa iyang kasing-kasing ang iyahang dissatisfaction, mga kaigsuonan, gisugod niya pag pahibalo ni sa uban. Actually, we believe it's never full account nga iyahang mga pamulong nga gisulti niya dito sa mga manulunda. Mao bitoy hinungdan nituo sila. So that's phase number 1 of his deceptive power, mga kaigsuonan. Grabe kagamhanan ang iyahang pagpanglingla. Phase number 2, nahulog sila din ni yuta, nidaghan na sila. Ang hitabo, unang biktima siya nanog si Iba, kitang tanan karon mga subjekta sa iyahang pagpanglingla o pagpangilad, daghan kayong nailad, mga kaigsunan. And we will all know, eventually, matapos kining phase 2 by the second coming of Jesus. And I will tell you, there is going to be another phase, the third phase, dito sa sa resurrection, mga kaigsunan. Second resurrection, after 1,000 years, kay balumog mo lugwa na usab ang yang deceptive power, mga kaigsunan. And many of his followers, not many, majority of his followers will eventually believe his word. Niya ng panahon na sa diha nga iyang ilaron sila. Bago pa silang nahigmata gikan sa ilahang 1,000 ka tuig nga katulugon, unya ingnon sila ni Lucifer, niya ang bukid sa Sion, ang bala, ibabaw sa bukid sa Sion, ang balaang syudad. Atong sulungon, kay ato ning buntugon. And they will act
on his deception again. This is third phase. But eventually mga kaigsuunan, tapuson sa Ginoo kining iyahang saysay, kasaysayan sa iyang pagpanglingla, pinaagi sa pagpaulan sa kalayo nga asupre, and that is going to be the end of it all. Inigbalik na tuon niya sa atong diskusyon, ato sa ning sa dili pa moabot ta sa atong halftime break mga kaigsunan, atong diskusan kining pinakadako nga lingla sa tibuok kalibutan. The grandest of all deceptions. And guess what is this? Ma'am Pinky, you have on your note at palihog i-share ngadto sa atong mga viewers din sa takna sa pagtuon kining pinakadako nga lingla mga kaigsuonan nga gihatag ni Lucifer sa Number tibuok one nga kalibutan. lingla nga universal ang effect nini mga kaigsuonan mo kining ang kahimtang sa tao kung siya mamatay mupaingon siya sa langit, immortality of the soul. So mao na ang gina-promote na sa mga movies nga kang tao nga mamatay kung siya maayo mag-aleluya na siya sa langit. Oh, Kung yeah. ang tao nga daotan nga mamatay dito siya mo diretso sa impierno. Okay. Oh, mao na ang ginatuhuan gyud, ginatuhuan ko na sa una. Oh, sadyang wa pa ko kabasas ka matuoran mga kaigsuonan. So, kinsa may mga tao ron nga dili malingla, nga ganahan mangyud ka nga mag-aleluya na ka sa langit, ba di na ka maka-eskapo na kas kainit sa kalayo. So lalibag ka og daghang kag kwarta, bisag kriminal ko diri sa yuta, kung daghang kog kwarta, pasulputo ng akong kalag dito sa langit. Oh. Yeah, mabayaran man ninyo mong kahimtang nga gikan ka dito sa impierno, eventually mahulbot ka, mabutang ka diri temporarily sa purgatorio, unya madungagan pa gyud ang imong bayad nobina, pagampo alang sa imong kalag, musulpot yung kapaingon sa langit. And that's one of the biggest lies mga kaigsunan. Actually, ang ikaduhang Napakoy puno ana pastor. yeah. Kana bang gituhuan nga ini kamatay sa tao, ang iyang kalag naglutaw-lutaw sa hangin. Oh, kung maglutaw-lutaw na siya sa hangin, nagpasabot na siya nga naara siya nga uban gani nagapamatuod nga pila ka mga gutlo or inuras inadlaw ning balik sila sa ilang patayng lawas og ning hatag sila testimony nga sila nakaadtog gyud anang langit. Yeah, murag interesting kay na siya nga suhito mga kaigsunan. Balikan na to na ayaw mo hawa kay niabot ta sa ato ang break. We will get back to the point after this. Welcome back mga higala. Salamat sa inyong pagpabili din ha. Atong balikan kining atong gidiskusan kaganina mahitungod sa biggest lies kining immortality of the soul ug ang ikaduha ang Sabbath which is on Sunday, the first day Sabbath mga kaigsunan. Pero sa dili pa nato na siya nahaon, naapag pinakadako nga lingla sa tanan mga kaigsunan, and this is the reality of Satan being reduced into nothing. Dako kay abilidad si Lucifer mga kaigsunan. Gani kung imong tanawon sa tibok kalibutan karon, Halloween party, kining uban pa nga mga costume party, mga unsa-unsa pa na dinha, horror movies, and many more. Dinhi mga kaigsunan, although gidepict dinha nga ang yawa hadlo kayong tanawon, pero ang extreme nini nga epekto mga kaigsunan is that ang tibuok katawhan nahug na sa extreme nga pagtuo nga ang yawa is only a phantasm or just usa ka butang mga kaigsunan nga subject for entertainment, and that Satan or the devil is not real. Mo ni ang pinakadako gyud nga lingla nga gihimo
sa kaaway mga kaigsunan. Nganong niya maning himuon? Kay kun ang tao gani mo reduce ang iyang konsepto sa kaaway sa yawa nga kini parapernalya lang ni siya, usa lang ni siya ka mascot. Actually, mawala ang iyang kahadlok sa yawa, mawala po diyang konsepto sa presensya sa yawa, and the opposite effect is kung wala yawa, siyempre wa po'y Ginoo. Atong ihatag ni Pastor Mamak ang iyang pagpasantop ni ini nga punto mga kaigsunan. Yari, salamat Pastor Hes. Actually, ato nakita din itong leksyon, nagpadayag nga ang yawa naningkamot gid siya sa 2 Corinthians 2 verse 11, na naningkamot ang yawa sa tanang paagi nga ang tao malingla. Kini siya nga tanang paagi dinhi gisgutan kini siya sa Griego pneumata. O pneumata. O dili kay bag-o nga mata ha. Pneumata nagpasabot nga iyang gitarget ang utok sa tao. Mind conditioning. Kabantay ta nga sa panahon sa paglinglad sa tanaman sa Eden. Pagsulti ni iba nga kung mukaon mi ining bunga sa kahoy na taliwala sa pag-ila sa magdautan, mamatay gayud kami. So gitarget niya ang mind nga dili kung mukaon mo ani dili yun mo mamatay. So muna to'y nasantop sa una-una ang utok ng kaigsunan maoy giigo sa yawa. So kabantay ta karong panahon na daghan kaayo grabe ang devices sa kaaway. Ang atong mga anak kita mo sa lidang namatay na unya himbalik na pod. It is a mind conditioning device na sa kaaway. At the end, atong makita ang atong unahuna tinuod dagway nga dili umatay ang tao. So sa diha nga magdula na sa tong kagulingon mga kaigsunan, ang atong utok na kondisyon na siya. So mo ni siya ang dako nga deception sa gisulti ni Pastor Hes ganiha nga ang pinakadako sa diha nga ang tao dili na mutuo nga naayawa. Kauban na siya sa tao nga di mutuog na Ginoo. Yeah. So sa diha nga moabot na nga punto makaigsunan, di na gid ang tao di na gid mutuo Ginoo. I met a person dinhi sa Cagayan. Oo, di lang ko nakinumdog dapita. Dili siya Pilipino, foreigner. Ingon siya, "Are you a Christian?" "Oh, yes, I am a Christian." Siya, "I am not a Christian. I don't believe in God." Siya, "God is loving. God is so powerful. God is the owner of everything in this world." Ingon siya, nganong naa may pobre nga tao nga siya may tag-iya ta panagaan diha parang way pobre, so I don't believe in God. So kini manggod nga punto mga kaigsunan sa diha nga ang tao dili na mutuo siya nga naayawa, dili na siya mutuo nga naay dakong away, the great controversy. That's right. In which kung ang tao di na mutuo dahil dakong away, dili na ka mohangyo sa gahom sa Ginoo. Kay wa may away. Para sa imuha, kung naay kalisod imong nagian na mga pagsulay, it is just a natural effect. Kung unsan hitabo sa imong kinabuhi, walay supernatural power nga naga-dominate nato kaigsunan. In which, kana mo'y pinakadako nga deception. Kaysa diha, sa akong sulti ganiha, di ta mutuo nga naay pakig-away batok sa maigdautan, dili na gid ta maningkamot pagpangitag solusyon sa atong sitwasyon nga mahawas ta sa atong sitwasyon nga gikuptan kita sa kaaway. Oh, yeah. Excuse That's it. me, Pastor. Oh, yeah, Ma'am Pinky. Yeah. Murag, ang statement din giingon, the greatest deception is his ability to cause people to believe that he does not exist. Yeah. Mamana, Yeah, no? that's it. So, kining dili man tanan, ka in fact na Church of Satan, nagtuo man na sila nga na Satanas. O, ang, dili ba universal ning deception nga, kining bahina, mindsetting. Yeah. No? Ang akong nakuha ni ani mao nga ang pagpasantop nga ang mga tao wala sila nag-recognize sa presence aning kaaway sa Ginoo, nagpasabot ni nga he is not to be blamed of what is happening in the world. Mo nang ilang ginabasol ang Ginoo because he is an all-knowing God ug siya ang nahibaloan ni tanan, which is very deceptive. Kay dili man ang Ginoo ang nagko sa tanang misery sa kalibutan, it is the devil himself. Yeah, that's it. Oh, so I want to protect and defend God on this. Kay ang nahitabo, ang mga tao nga mutuog sa tanas, ang blame sa tanan hitabo, ang mga suffering, ang Ginoo ang gina-blame. Which is not fair for a God, loving God, di ba? Yeah. So
ang nahitabo kay dili man siya motuan na mo feel siya nga walay Ginoo. O walay Ginoo. Kay ug napay Ginoo nganong naay naglisod, nga nagampo sa Ginoo nya na disgrasya. Ingon ana ba? Ang murag opposite sa iyang expectation ba? So ang mahitabo ang deception diha, mind conditioning nga mahimo na siyang di na mutuo nga dai Ginoo. So nagpabilin nga didto na sa iyang kaugalingon nga ang iyang mindset nga awa man day Ginoo, wa po'y Satanas. So this is all the making of all pre-scientific culture nang giingon diha sa atong leksyon. Yeah. Yeah. Ato ganin ng salon mga kaigsunan nga analogy ni Ma'am Pinky ug ni Pastor Nildo. Actually, very unique ang lintunganay ni mga kaigsunan nga kung moabot gani ka sa point nga dili nimo mapamatud-an ang duha, ang kaaway ug ang Dios. Ngano man ni ipiton gyud ka sa mga circumstances. Say for example, aduna ko'y nailahan mga kaigsunan nga grabe niyang ampo sa Ginoo, nga tubagon ang iyang mga pagampo pero dili gyud sa tubagon. And he gave God a chance. 1 month. Usa ka bulan gyud nga inampuay mata og tungang gabi pangayo sa Ginoo sa iyang gusto gyung pangayoon. Wa gihatag sa Ginoo. Ingon siya, Lord, you don't exist. Nya ikaduha ni bali siya dinhi sa yawa. So nag-ihaw siya baboy kada gabi halad-halad laslas sa kamot padugo aron lang tubagon siya sa yawa. And somehow both of them were never giving him a chance. Wa ginilihok sa iyang duha ka poles nga pagampo mga kaigsunan. And he came to a point nga niingon siya, kung walay Ginoo, mas labaw pang walay yawa. And Satan is actually playing this out in our minds mga kaigsunan. Sakto ang gingon ni Ma'am Pinky nga i-blame na to ang Ginoo, pero kung ang Ginoo dili na to ma-blame, muingon dayon ta, wa siya nag-exist. Actually, kining tanan mga kaigsunan, package ni sa lingla ni Lucifer nga iyang ibutang sa una-una sa mga tao nga walay yawa aron ang tawo dili makapanagang sa iyahang dagko kaayo nga mga tentasyon og sa iyang mga lingla mga kaigsunan. And the overall ultimate effect ni ining mga butanga kung ang tao makumbinsi nga walay yawa. Sa akong gihatag nga example kaganina, mura na lang taog ang Halloween party, costume party na lang kanang Lucifer nga imong isuot diha sa Halloween party nga nagsulob og sungay unya nagdala og tinidor unya nagsiga ang mata. Actually mas mahadlok tag makakita ta na mga kaigsunan. But the overall effect is kung mo-subside na makaingon ka nga ay joke raman di ang kaaway. He is never real and he is very successful at that. So this is one of his biggest deceptions. Pero balikan na to mga kaigsunan, kining lingla bakak number 1 nga gitawag na tog immortality of the soul. Nganong makaingon man ta nga grabe kalaganap ang bakak nga gituhuan mangyod sa kadaghanan. Dili lang sa pipila mga kaigsunan, and I will tell you, even among Seventh-day Adventists, daghan pagyud kaayo mga kaigsunan ang medyo inklinado sa pagtuo ni ining makakita pa, makadungog pa ang mga nangamatay. Mao ni number 1 lie. Mao ni pinakaunang bakak nga gisulti ni Lucifer mga kaigsunan. You will find that in scriptures, Genesis chapter 3, when he said, "You will not surely die." So in other words, ang kalag sa tao dili mamatay, inigabot sa iyang kamatayon, naan ni siya'y di namo gutay gituhuan nga tulo ka entity sa atong lawas mga igsoon, lawas, espiritu ug kalag. Kaning tulo actually nag-exist ni. Sa Bible gitawag ni siya og trilogy of ingredients. Ang lawas ug espiritu or kining abog sa yuta nga gihulma sa Dios, gidungagan og espiritu or gininhawa sa Dios, natapo ning duha, nahimo ni silang kalag nga may kinabuhi. You will find that in Genesis chapter 2 verse 7. Pero inigabot sa punto nga mamatay ang tao mga kaigsuunan, naglibog taon saon na to pag-analyze ang disintegration of kining gitawag na to kalag nga may kinabuhi. Actually, kung ato ng tanawon, kung buwagon nimo ang lawas ug ang espiritu, ang kalag nga may kinabuhi mawala na, it ceases to exist. Pero abi ninyo, sa gihatag nga linglan sa kaaway mga kaigsuunan, pinaagi sa paggamit niya sa iyahang mga
mga sidekicks, kining mga panulay ngayang nadala, iya pong ipakita-kita pod sa mga tao nga mga tagtungod, mao na dayon lang moingon tag immortality of the soul. Ola, ang kalag ni Lulu ni balik. So, actually, kalag ceases to exist makaigsoon kung mamatay. Pero ang tao, kanunay nga nagunahuna nga naa pa ng kalag. And just a friendly reminder mga kaigsunan, even in Facebook, daghang kay kag mga instances nga makita didto nga moingon ta law or anti unta magkita ta dito sa langit. The fact that you are creating a statement nga mura og ang effect makabasa siya sa imong post sa Facebook is actually a belief to that deception. Ang reality mga kaigsunan, kung ang tao mamatay, wa na ginay kalag nga maglaroy-laroy. So that's deception number 1. Ato nang bantayan, the Bible is not teaching on the doctrine nga inig kamatay sa tao, doon na siya'y kalag nga madiskaril, nga who will either go to heaven or hell. So, mao man nga to ang gituhuan gyud mga kaigsunan. Gani, sa dagko nga mga salida, Ghost, Casper the Friendly Ghost, Ghostbusters, grabe na. Actually, sa Amerika, murag spirit world, gihulog na lang nila ng yaga-yaga mga kaigsunan. Pero, kung imong tanawon, daghan pa kayo mga movies din ha, nga mo create yun og kalibog sa tungunahona. Tanawan ninyo ang Rated K, nigabot gani sa adlaw sa kalag-kalag. Grabe ginadayon din ha. Kining mga immortality of the soul, stories and issues, ang pagbabalik ng mga kababalaghan. Mga lisang na dayon ta mga kaigsunan. Gani ang ato mga bata, di na nato halos masugo, inigpapalit og asin magabi kay mahadlok nag mga kalag-kalag. When in fact, the Bible is not teaching souls to be disembodied nga magsuroy-suroy. Inig kamatay sa tao, asa sila paingon, mawala ng kalag. Tawgon ra na sila balik sa Dios. Kung iyang iuli ang espiritu ngadto sa mga lawas nga i-recreate sa Ginoo. Because, klaro na to, when spirit and body both come together, mahimo ning kalag nga may kinabuhi mga kaigsoon. Buwagan ning duha, wala kay makita diha nga kalag. Doon natin So, ati hatag ang reaction. suporta ani nga mga teksto nga gikan gyud sa Biblia kay Yeah. matud pa ang atong panghunahuna nga gawa sa kamatuoran dili kaayo ni siya makapatagbaw. Nagaingon din sa Ecclesiastes 9 versikulo 5 nga ang kita nga mga buhi karon nahibalo nga kita mamatay. Apan ang mga patay wala na gyud sila'y pagkahibalo. So kanang maingon nga kalgon ta kapag mamatay ko, kalgon ta kag magbinyo kag utro. Oh, nang maingon nga mahadlok pud ta kay ingon mo balik ang patay. Ingon ang Biblia, ang patay wala na gyud kahibalo. Dili sila they no longer have a reward since memory about them has been forgotten. Furthermore, ilang gugma, ilang kasilag o ang ilang pangibog mawala na ni tanan. Never again will they have a part in what happens on this earth. Napagid diri. Whatever the activity in which you engage, do it with all your ability because there is no work, no planning, no learning and no wisdom in the next world where you are going. So kanang imong pangipang sulti pastor. Naagi na sa balang kasulatan nga kining patuo-tuo pagpanglinla nga ang usa ka tawo mamatay maglangoy-langoy ra na siya dito sa kahanginan magtan-aw sa iyang mahinigugma hinungdan nga gikuan igbantayan rin taon sa iya entaw amahan kanang mga ingon ana nga sinultihan nagpaila lang na labi pag bato kag minteryo niya magsikig istorya ditong ikaw ra isa arang-arang na kay cellphone kay makaingon ka nga na kay istorya pero makig-istorya ka sa usa ka patay unsa kay bation sa Ginoo nga nagtan-aw nimo nga usa ka kaanak Murag yun siya og baluoy siya nga ma-frustrate nga magtan-aw nga wa gyud nato masabti og unsay gisulti sa Biblia mga kaigsuonan. maski sa mga Adventista naay daghan ana nga mao to sa minteryo kanang panahon sa kalag-kalag magdalag bulak
Pastilan, mama, kung buhi pa lang kaunta. Kanang mga ingon ana, although makasabota nga na yung mga sentimento yeah. sa pagbati sa kamingaw. Pero believing nga kana siya may kalag nga namati sa imo, that is really what we call deception. Immortality. Yeah, deception. of the devil. That's right. Pastor Nildo, murag Yeah. kaganihar gini si kayo Daghang mga salamat. reaction. Actually, mga kaigsunan, Pastor Hes, ma'am, atong nakita, kinini ang pag-deceive sa kaaway bitaw to condition the mind of the people. Atong leksyon gasulti nga, mugamit siyag mga false prophets and false Christs. Yeah. So meaning, naay mga teachers of the Bible nga di misinterpret ang mga biblical passages. Nga kini siya nga pagtulunan, mapasupot ni sa una-una sa mga tao, nga tinuod yun nga dili mamatay ang kalag. So, mao na nga we need to be aware nga naay gani magtudlo nga sama ni ini, hinumdumi, dili na siya biblical. Dili na mo kamotuoran. It is part of the deception. So, kinahanglan, atong lantawon, daghan mga tao ganahan mo minaw og wali. Ato yung duman nga, kung ang wali gani nagatudlo sama ni ini, remember, gipahinumduman ta makaigsunan. Alang sa mga Adventista, this is now a good reminder sa ato karon nga ang ato day mga practices bisan nakatuon na ta unsa ng state of the dead, pero usahay wa na to ma-practice ang atong gitun-an kay musampit mata to nangamatay. Sulti man pingki ganiha panahon sa kalag-kalag, gadala pa tayo ito pastilan. Ikaw og buhi pa ka, mao magini imong ganahan. Oo. Dalagi So, ko. mga kaigsunan, ato ni pinumdum ni sa toa. Apan ni adtong naghahimo sa pagsulod kanato nga wala pa gyud makatugkad sa walang kasulatan. Atong hinumduman, if somebody will teach nga diin ang kalag dili mamatay, please remember, it is one of the great deception sa kaaway. Okay. Unya karon ang tambag sa gibasa sumpa sa gibasa nimo ganiha ma'am sa Ecclesiastes 9 verse 10. Muni atong buhaton. Busa bisan unsa hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata kana uban sa imong kusog. Kay dito sa Siol, ikaw muadto wala na ibulhaton. Meaning kung mga lagad ta karon igsuon, mga lagad ta tiud anay mintas buhi pata. Na ako'y higala pastor ma'am nga kinini ang akong giimbitar ba nga simba ta. Itubag ra ko niya nga, sige lang kay asa ra man ang simba kung mamatay na ka. Wala naman kailaing buhato matay kasi ganun lang kagsimba. So ato So, naman pagsimba sa panahon nga patay na siya. mao gani ayang hunahuna, ayang may na kondisyon na nga after death napakailaing buhaton. Pero sige basa ni Pinky ganiha, Wala tanan na natong gyud. gugma, tanang mga plano, tanang buluhaton, wala na siya. So, it is a reminder sa bungko mga kaigsunan nga kung unsa atong gi-practice, now is the time nga ato ginang biyaan kanang una-una nga kanang nangamatay na apa nakahibalo pa sila, nakadungog pa sila. Busa karon, it's time for us nga ato na ginatalikdan totally. Yeah. Kay natay inclination nga naapan hawiran pa tagamay sa deceptive act kanang mindset sa kaaway nga gihatag sa atoa. Yeah, si agi pag-aplikar ni makaigsunan nang himuot ko magunahon na nga kanimo kong pulong bitaw nga moingon tag see you in the resurrection morning. Kano sa amang gyud ay ang saktong higayon nga imo ning isulti. Didto ba inigdayong tunod sa minatay? Di naman to kadungog. Nganong moingon pa tag see you in the resurrection morning? Agi sa akong hunahuna nga wild imagination karon makaigsunan. I think the best way to say that didto na sa imuhang mahal sa kinabuhi sa mga yugto nga wa pa siya mabugto is gininhawa didto pa siya sa ICU or naghingalo na siya, nagpinal, nagtinga na, makadungog pa na siya. That's probably the best time to tell the person, see you in the resurrection morning. After that, Lahi po ang akong kuan pastor Okay, ana, ang reaction mo, Pinky. interpretation ha. Kay see you in the resurrection morning. Pagbalik sa Ginoo, kining atong gipaabot karon, na ipagkabanhaw sa mga nag-alagad. oh yeah, that's right. Okay. Mao ning gitawag og first Resurrection. resurrection only for the righteous Yeah, that's dead. it. And also meeting the righteous living will
meet the Lord In the without, air. in the air without Oh. passing death, no? So, sa kana expression nga, see you in the resurrection morning, kung nahitabo nga matarong ka nga namatay, ang imong giingnan nga si, magkikita ko nimo, kita rata sa pagbalik sa Ginoo, I think that is right. Yeah, bisag patay na. Dili, kay pagbalik sa Ginoo, mabanhaw ba ya? Yeah, pero patay na siya nga Imong imong istoryahan. ingnan og see you in the resurrection dili. morning. Dili na ako kang Yeah, bato sabot. that's it. Kanang buhi pa siya nga Yeah. imong Mao gisugidlan. to akong punto mga kaigsunan nga kayong matod pa ang pinakahustong panahon nga isulti nimo see you in the resurrection morning mintras buhi pa ang tao or kanang naan siya sa bungaw sa dili pa siya mamatay mga kaigsunan because after death there's no way that person hears. Nagdugang lang na siya sa ato ang kalibog kung ingon pa kag see you in the resurrection morning. Maybe formality reasons, pang-encourage na lang nga sigurado gyud nga ato siya ikita. Pero kung imong ingnon gyud mga kaigsunan, legally speaking, nga moingon kas patay nga magkita ta didto sa pagkabanhaw, it's never right to do that. Kaya ngano ang patay dili nakadungog. So, mga kaigsunan, one of the deceptions, usahay magkatawa ta magunahon na niini o gunsaon magina nato ang mga intricacies o ang mga conditions mga kaigsunan sa pagsabot nato nini mga butanga. Daghang kay mga prueba. Kung tinuod pa nga mobalik ang mga minatay or kung tinuod pa nga maglaroy-laroy ang kalag, daghan kayo sa mga unsolved deaths, crimes, masulbad yun na unta kung tinuod pa ang immortality of the soul. Kung tinuod pa ang immortality of the soul, daghan kayo sa maminyo ni adtong nabalo nga di gyud makaskor sa ilahang maminyoan. Kay kung ako'y bana pananglit, di gyud ko magsilbi nga dulgan og lain ang akong asawa. Ako gyud nang sabukon ng bag-ong bana sa akong asawa Kalgon gyud mo. Pero it has never happened and it's never true nga ang kalag magpabilin nga buhi. Napo kay dugang nga na, Ma'am Pinky. Pastor. Ang kanabang kung sabton gyud nato ang theology ani. Kung pagkamatay sa tao kung di gid mawala immortal kay bale, kung kay bale mang lupad na paingon sila sa langit, inig kamatay sa tao. Ang tanang matarong tuwa na sa langit. Ang akong pangutana, unsa pa may balikon sa Ginoo nga ang tanang mga matarong tuwa na sa langit? That's di ba? right. Ug unya na kung pananglitan kung ang mga dautan daghang kwarta nga pwede ra balangit pagkaalaot sa pobre nga matarong nga way kwarta. Dili gid siya kasulpot sa langit. Di Kaya man nga niya naman, mabayaran di man ang mabayaran, iyang wa may finance. magdubina. Yeah, Pastor Hes. That's it. Na ako'y punto nga ipasupot mga kaigsunan. Kabantay ta, kasagaran na to, na swito ta sa pag-ampo nga mito ako. It is true. Tinuod na nga pag-ampo. Kanang mito ako sa later portion na ito nga, sige si Kristo, gisilutan ni Poncio Pilato. Gilansang sa cross na matay, unya gilubong sa tulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, milingkod sa tuong trono sa Dios, unya mobalik sa disayuta sa paghukom sa mga buhi o mga minatay. Meaning, ang nangamatay na pagidiha. Wala pagid sila mawala. Correct. Pero atong leksyon, Pastor, na atay plante kay din limited la atong time. Kining about the Sabbath and the theory of evolution. Yeah, that's Okay, Usa na kay duha this is man ni very good. kadagkong deception. Ato nakita nga kini siya kung atong tuhuan ang theory of evolution, mawala ang identification of Sabbath, which is That's it. the seventh day. So, kini siya makaigsunan, usa ni siya ka deceptive act nga diin gipakita sa kaaway. Ang gihimo karon sa kaaway gi-mindset sa toa, gisit ang atong utok nga kini ni ang pareha ba ining pisa bitaw Pastor? Original nga pisa ni ay original imitation. Tan-aw nimo wa gay kalainan. Original nga imitation. Nasa original imitation. So, Oxymoron, ang kini ni ang issue ining Sabbath worship. Ang gipuli ani sa kaaway nagyapoy worship. Pero other day na siya. Ang act of worship kadto sa Ginoo the same way kalainan pero lahi na siya nga adlaw. Ang atong leksyon gasulti nga pinaka-common karon nga gi-practice ang first day nga Sunday muna siya. Nagyapoy worship. Ang dito sa tanaman, gamay ragligas. Ang not ragyod, not you shall not die. Usa ragyod ka punto, almost the same. So mao na ngayon itong bantayan mo kaigsunan nga
kining ni ang deception dako ni o kinahanglan ta masayod ni ini atong tumanon ang original gihatag sa Ginoo, which is the seventh day Sabbath. Yeah, Pastor, that's it. mo dugang lang ko kay kining tinud pastor kana imong i-explicar karon murag sakit-sakit ba? Ug ako karon ang Sunday keeper. Sunday keeper ha. Sakit gid na kay sa kuha kay akong gituhuan nga kining adlaw balaan gid ni siya sa kuha. That's true, Kay mo yeah. may akong nadawat kang kamatuoran. Ang akong challenge sa mga atong televiewers o mga kaigsuonan nga wala pa gid kibali ba mahanas-has ang pagdawat nato sa tinuod nga kamatuoran nga ang deception sa yawa mao nga gibalhin lang gituis lang kay kining Domingo mao ang adlaw pagkabanhaw sumuna siyang atong simbahon kay nabanhaw ang Ginoo dili Yeah, sa Sabado that's it. kay namatay, di ba? So somewhere along the line kung ato gina siyang pamalandungon dili na maoy-buot sa Ginoo nga mahitabo kay murag gahinay-hinay tagpalayo wa ta nagatuman ug unsay kabuton sa Ginoo, therefore we lost our worship with the Yeah. Lord. Oh. Yeah. So ang evolution mo take over kay once you do not believe in God, unsa pa may mupuli anak nga wa man ka motuog na Ginoo. Correct, So yeah. evolution. Ato Pastor sa Hes. binilyon nga mga Oh, tuig. yeah. That's it. Oh, Pastor Nilo. Nalang ko mabilin nga teksto ano magitay panahon makaigsunan. Ato yung duman katong gunahuna nga wala na ang Sabat giilisan na siya. Nalang ko teksto nga ibilin sa tuwa dinhi. Ang Hebrehanon 4:9 og 10. Ingon dinhi, busa nagapabilin pa di ay ang usa ka pahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. So para ni sa mga katawhan nagclaim makatawo ta sa Ginoo. Og unya ingon dinhi sa 11, busa kinahanglan panlimbasugan tagayod ang pagsulod sa maong kapahulayan aron walay usa kanato nga mamatay tungod sa samang pagkamasupilon. So Yeah. death yun ang penalty sa ini mga kaigsunan. Kay kini siya mamugo niya itong ilhanan nga kita tao sa Dios. Amen. Ang wala pahulay. Sumala sa Ezekiel. Yeah, that's it. Actually, mga kaigsunan, salamat kayo sa inyong pag-atang din ha. Daghan kayo ang mga linglang nga gigamit sa kaaway aron matunto ang mga katawhan sa Dios. I like that Sa word, daghang matunto. mga higayon, daghan kay gyud ang iyang nalingla, even the very elect mga kaigsunan. Nato ni na diskasan sa nilabay nga mga episodes. Bisa na mga pinili malingla pa gyud sa kaaway. And gani sa atong leksyon karon we regret nga dili nato madiscuss ang tanan na atay counterfeit nga Trinity mga kaigsunan, ang dragon, ang sea beast ug ang land beast mga kaigsunan are all counterfeit of the Trinity, counterfeiting the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ang sea beast mga kaigsunan nga nag-counterfeit ni Jesus, maumaor gihapon ang ilahang features sa atong leksyon kamo nalay mo sinsilyo din ha. Gani ang iyahang pagsalanta sa tibuok kalibutan was in a matter of 3.5 years, which is equivalent to 1,280 literal years mga kaigsunan in a year day principle. Kung si Kristo sab dinhi nagministeryo og gipatay siya at the end of 3.5 years mga kaigsunan, they are just the same. Kunya kining land beast mga kaigsunan is actually bringing about what we call the false revivals nowadays. So kung inyo mo tanawon daghan kayo mga revivalist pero tanawan ninyo, bantayan ninyo dili ni mao ang genuine nga pagka-revive o pagpabalik loob ngadto sa Dios. Kay ngano ang imong paghibalik ngadto sa Dios nga tinuod mga kaigsunan naglangkob sa kausaban sa imong tibuok kinabuhi uban sa imong tibuok panimalay aron masintro ang imo ug ang akong kinabuhi ngadto sa usa lamang nato kabuhi nga Dios. It's very interesting. Ang evolution theory nagkadungan-dungan mga kaigsunan o gitib sa kasaysayan sa kalibutan in early 1800s mga kaigsunan. Ang usa gidala ni Abraham. Darwin, Darwin. Charles Darwin, ug ang Seventh-day Adventist Church mga kaigsunan nagsugod pod sa panahon nga negative ang theory of evolution. When theory of evolution promotes godlessness o niya ag anti-creation mga kaigsunan, the Seventh Adventist Church emerged at about the same time to promote creation and the reality of the Creator, our God. So atong pasalamatan ang Dios mga kaigsunan
nga sa gihapon bisan niining lubog nga panahon tungod sa kadaghan sa mga lingla, adunay kamatuoran ang Dios nga tin-aw nga mao'y mugiya kanimo og kanako bisan pa niining katapusan nga panahon. Ang atong pangayoon sa Ginoo nga iyatang lamdagan kanunay aron dili kita masalaag. Ato kining pagkatakupan mga kaigsunan, pinaagis pagda-imbitar kaninyo sa musunod pa nga mga episodes dinhi sa Takna sa Pagtuon. Ug ato kining pagkatakupan, pinaagis sa pag-ampo ni Ma'am Pinky Gulfan, inig kahuman ni ining halad sa musika. We are living in the times of the end. The fast fulfilling signs of the times declare that Christ coming is near at hand. The days in which we live are solemn and important. We must be in God's sight to tell the people of His love. We must prepare the world, tell them the love of God. He is coming upon the earth to take us home. Let your words correspond with your faith. Today could see Jesus and O Diyos na mga langit nun, among gibati ang kabililhon sa pagtuki sa imong kabubuton. Nining katapusang panahon, aron kami maandam, ug among malikayan, kining tanang mga klase sa paglingla sa imong kaaway. Dili na mo buot o Diyos, nga may mong kawang ang among pag-alagad kanimo. Labi na sa among mga ilhanan, nining tumoy-tumoy sa panahon, dili na mabangbang amahan, hapit na gyud ikaw mo balik. Lig-una palihog ang among mga pagtuo, nga dili kami masulod sa tanang klase sa mga mini nga patutuo, ug unsa pa nga mga panghaylo sa imong kaaway, para lang gyud kami malayo gikan kanimo. Amen. O Diyos, amo gikananglan ang ayuda sa imong balang espiritu. Tabangi kami. Ug pasaylua kami sa tanan namong kalapasan aron kami takos pagdawat kanimo ug sa pagtubag sa among mga paghangyo. Kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. We are the light. Let us share the name of Jesus. We are the light. We are the light. We are the light. We must prepare the world. Tell them the love of God. He is coming upon the earth to take us home. Let your words correspond with your faith. Today could see Jesus and We must prepare the world. Ay, kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.